ang problema di ay nganong bati kayrong atong nasod, nganong bati ang sitwasyon nato sa atong balay, sa atong kalibutan karon, tungod kay daghang mga tao wa nakakita Ginoo. Hangtod karon bisag nabanhaw ng Ginoo, patay lang gihapon ang Ginoo diya silang kasing-kasing ug hunahuna. Asa man nato pangitaon ang Ginoo, dili aning external. Ayaw pangitaan ng mga milagrosong lugar, kay dili na kamatuuran nga naay Ginoo kana mga milagro. Ang yawa makahimo sag milagro, kanang mga healing, makahimong yawa ana, kanang mga grasya nga makadaog kag loto, mga magical ba, mukalit kag ka-promote, mupasar ka sa board exam, makahimo ang yawa ana for an evil purpose. Kanang mukalit kag kaayo nga nagsakay kag wheelchair o niya pag huma nakalakaw dayon ka, makahimo sang yawa ana for an evil purpose. Di ba? Ay kunyog tutoke. Kanang mga exorcism, kanang mga asin, mga tubig nga binditahan niya, igsablig ni mo mawa dayon ang gatingog-tingog diha, kanang naangga itong nga maglakaw-lakaw mawa dayon, makahimo sang yawa ana for an evil purpose. Nya unsa may timaan na nahitabo ning mga murag maayong butang, milagro, healing, exorcism ug uban pa, unsa may usas mga timailhan nga gikan na siyawa, unsa man? Ha? Mamukibaw? Una, maatats ka ana, murag di na ka mabuhi og wa na, muna murag di na ka mabuhi og wa ng asin o kanang holy water, mahadlok na kagwa na sila. Maatats ba? Dili ka kalitgo, maatats na ka sa imong healing, di na kaganahan masakit, di na gani kaganahan mamatay, di ba? Maatats ka ana, maatats ka anang imong degree, kanang imong pagkapasar sa board exam, maatats ka anang imong pagka-elected official sa gobyerno, di nakaganahan manaog sa imong posisyon, gani gusto na kang mupatay, gusto na kang manikas panahon sa eleksyon, kay naatats na kaana. Sa una gasi kay ingon, salamat Ginoo, midaog yung ko pagka senador, nidaog yung ko pagka congressman, nidaog ko pagka gobernador, nidaog ko pagka presidente, pagka vice presidente, or unsay posisyon dihas katilingban imong gidaganan. Nagpasalamat kas Ginoo. Pero kung gikan na siyawa, maatats ka ana, di ka kalitgo, og inigsunod eleksyon, maratol na ka, og magsige na kag panikas, mangurakot ka, imong subornuhan ang mga opisina, labi na gyud kumilik, imong subornuhan, aron lang yun, mudaog ka, og kusog na dinis atong nasod. Vote buying, dagdag bawas, di na nato ikalimod, on the record na ana, gikan atong una hangtod karon, nanga-attach na ni anang mga honor, power, and wealth. Giling niya imong tupad na okay ra kag musakit imong hawak, okay ra ka. Lahi kayo ang hinatag sa Ginoo. Tanawang hinatag sa Ginoo. Si San Roque, duna siya'y gahom, nagihatag ang Ginoo niya for healing. Daghan siya'y naayo nga mga masakiton, siya'y nataptan og sakit.
Why ni-heal niya? Wa siya ma-heal. Nag-uol ba si San Roque? Dili siya attached sa healing, bisan siya og healer siya. Si San Vicente Ferrer, purting daghanang healing iyang nahat na nahimo ani, buhi pa ni siya. Hasta ganitong bata nga gitadtad sa inahan nga nayawaan, nabuang, iya maganing gibalik pagka himong tao. Hasta ganitong mga gipangpusil nga nangamatay na unta to, iya maganing gihil. Pero siya pilay edad pagkamatay. Oy, pilay edad ni San Vicente pagkamatay. Assignment na ninyo, ha? Assignment na ninyo. 69 years old. Unsa man ang 69 years old? Angayan na ng patyon? Angayan? Kaning mga tiwasonon din mo ni angayan. Mga 70, 80, napay 90. Pero daghan kay attach gapon anang healing. Bisag 90 na galisod naglakaw, Father, hilingi ko, hilingi ko. Mangita pa jud kag hiling na San Vicente ay wa matats. Si San Pedro kalungsod, batanon kaayo. Naa siya'y strength, naa siya'y grasya, buutan siya. Pilay edad na matay nga gibangkaw, gimartir. Pila man. Wag yapon mo kabaw. Ato ng santo. 17 anyos. Si Lorenzo Ruiz, ang una natong santo, Lorenzo Ruiz, minyo to, naay anak, tulok buok, batanon pa to sa asawa. Pila may edad pagkamatay atong gibitay dito sa Japan, gibhug atong torture og maayo. Pila may edad? Wa gyapon mo ka ba? 42 ang edad. Og di na lang ta mo atog lain si San Roque, pilay edad. Kana taga San Roque nakatubag 32 years old. Si San Isidro Labrador padung na sad magpista karong Mayo 15, pilay edad pagkamatay. Wa mo kibaw. Tagalataban, pista man sad mo. Kani ako ning ipanghisgutan kay aron makahibaw ta nga ang gikan des Ginoo nga kaayo dili maghimo natong ulipon sa maong kaayo. Kung dili mo set free, muhatag natong kagawasan. Kanang imong kwarta ayaw pagpaulipon ana, himuan ang agianan sa grasyas Ginoo, ihatag na, ipalit nagsalat. Di ba? Daghan tag kwartang nadawat dinhi aning mga slat-slat, millions, wa ta magpaulipon atong gihatag ngadto sa atong mga proyekto. Mao ni nakatukod tag kumbento, napay bayronon, nakatukod aning simbahan, mga kapilya, daghan, mga balay atong ipangtabangan, mga bugas ipanghatag para pa ospital. Daghan kaayo atong ipangtabangan, countless. Ngano man wa man ta magpaulipon anang kwarta. Ana atong iampo nga ang ato mga politicians dili unta magpaulipon sa grasyang gihatag nila. Maayo man gid nang mudaog ka sa usa ka posisyon nga imong gidaganan, pero ayaw pagpaulipon ana, ayaw pagpa-attach sa team Marcos ug sa team Duterte karon. Hain manilay murag dili attach sa ilang mga posisyon sa katilingban. Mao nay atong butaran. Di ko maingon team Marcos, team Duterte. Ang ako lang pamalandong mo, tanaw na to, kinsa manilay dili hangol og dungog o gahom,
Kinsa Manila ang dili ba kanang maningkamot yung di na gyud manaog atong butaran. Mao na atong suportahan. Nya sa eleksyon karon sa akong tanaw-tanaw, muuyon ko sa uban nga nag-ingon. Kung makapili ka between Team Marcos or Team Duterte or Independente, kung makapili ka ana, ang nagsuporta nila, i-apil na lang sa pili. Magsugod ta sa senador, ilang mga senador. Kung nakapili ka, gusto ka Team Marcos, nakita ni mo nga, mao ni angayang butaran, kay makahatag ni kaayuhan sa among nasod, maghatag ni maayo sa atong nasod, suportahi ang tanan na naa diha na linya. Ayaw na lagtabok diri speakers, mo na generic analysis. Og di asa ka ni Team Duterte, ang imong tanaw, kanis Duterte, mao gini nakahatag og maayo sa among nasod. Suportahi ang tanang nagsuporta niya para dili magkayabag-yabag. Ni ang second pamaagi, ang individual analysa. Basin sa deeg dunay hudas diri sa Team Marcos, nasay hudas diri sa Team Duterte. Ug makaya nimo ang pag-remove ana, ilisan nimo og independente, kana. Himo ana, pero pamalandongi. Pero ang una gid natong bantayan, kana bang mga nag-alagad o katilingban na dili hangol og dungog, dili hangol og gahom, labi na gyud dili hangol og kwarta. Kay makadaot gina ang kaayo sa Ginoo naa, pero ang kuno na lang sadna sa pipila, pinaagi anang ilang kahakog o kahangol, mahimog yung way ayo. O para nako mo na hitabo sa tong nasod, na ipipila mga hangol kay gahom, hangol kaayog dungog, hangol kay bahandi, nga naglingkod karon madinhi man sa simbahan or naa diha sa gobyerno. Ato na ni silang isalikway. Giling nga imong tupad. Ina mopalit kag slatron. Nakarong adlaw ba mo palit kag slat, moingon siya, ay wadyo ko'y kwarta na makak na bakakon kay na siya. Daghan kay natong bakakon, wadyo kay 100 pesos para imong ipalit karon aning atong kuan, aning atong slat na GHDP para sa atong pista. Pila pa ni ato dinhing awa deta report og man lang nako wa ma-update. Napatay mga 40 kapin thousand ka slots. Og naa kay 100 pesos ayaw pamakak palit. Ingka pader wala naman ko'y kwarta, inighuman ako palit og 100 pesos. Ang biyuda nga gidaig ni Jesus, maotong biyuda nga nipalit o nihog sa kolekta sa iyang tanang kwarta nga 2 centavos, ug human ato ana siya ikapalit og pagkaon. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo niya, gitagaan siya dili lang pagkaon, kung dili pagkaon, kalipay o kinabuhing way katapusan. Mao na ang kaayos Ginoo. Kung ato siyang dawaton, kinasingkasing nga pagdawat, unya ang iyang mga kaayong gihatag nato, healing, winning, sa pelain, success, o sa panadiha, favors, dili ta maatat sa ana, adto ta maatat sa naghatag, punan pag gina niya, daghanon pag yun. Si Pope Francis, the late Pope Francis, na karon gihaya pa, 88 years old. 18 pa lang iyang edad, usa na lay iyang baga, masakito na siya. 18 years old. Sato pa sa iyang mga 70 years old,
nabuhi siya nga usaray baga. Niabot siya gikan sa pagka trabahador, nahimo pa kuno na siyang bouncer sa club dito sa Argentina, hangtod nahimo siyang seminarista, Jesuit, hangtod na pare, hangtod na obispo, na cardinal, nahimong Santo Papa. Niabot siya na nga maong height, pero naa niya gyud ang kakabos. Pirmi siyang tuas mga kabos. Hasta ganitong bago pa siyang Santo Papa, tanan, mao sa iyang practice, tanan nga gihatag niya nga mga valuables iyang gipamaligya, makahalin siya usahig tag 300,000 euros aron ipangtabang niya sa mga kabos. Nagpuyo siya wa dito sa kanang gitawag og puy-anan sa mga Santo Papa dito sa Roma, dito siya puy-anan sa mga sulugoon sa Vatican. Saint Marta to asya to gapuyo ug ang iyang gihangyo karon sa iyang last will, ilubong ko dili dito sa mga lubnganan nga naandan sa mga Santo Papa nga maay kay pagkahimo ang mga lubong, ilubong ko dito sa mga dito sa ordinaryong lubnganan. Nya butangi lang ang akong karatula, akong lapida og Francisco. Wa nay pope, wa nay His Honor, His Eminence, His Holiness, wala na. Butangi lang o Francisco. Unya, ang akong lungon, ayaw na nang naandan nga mahal kaayo nga i-construct yun para yun sa Santo Papa. Ibutang lang kog lungon nga ordinaryo. Nya ayaw na kog ibuta kay ana man ang ari mo rabag i-elevate man na sila kay para makita. Ayaw ko ana. Ordinaryo lang paghaya sa lungon. Karon ba? Detachment from everything. Ge, lingay mong tupad. Ingna kanus aka mamatay. Ingna kanon. Nakanusa ka mamatay. Muingon ganyan siya, simbako, sa ato pa, kuhan pa na siya, naatats sa mga gihatag sa Ginoo niya. Maunay peligro kayo. Mawa na'y ayo ang kalibutan, basta maatats na ta sa mga kaayuhan. Pero maatats ta sa Ginoo nga mo'y bugtong maayo, mudaghan ang mga kaayuhan sa atong kinabuhi. Muna, salamat ninyong namalit og slots, inyong gipaambit ang mga kaayuhan nga inyong nadawat. Slot pa more, atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Ato ning hotdon ang 40,000 ka slots sa atong pista karong on or before May 3. Kamong tanan nga maminaw nako, hala, palit mo. Pero siguro alang inig-palit ninyo, niya ninyo gipada sa atong parokya. Tanawag yun, dinhi sa atong YouTube channel o sa kaning Padre CIANO Ubod. Dinhi tanawa ang atong account number, contact persons, contact numbers, aron di mo masaag ngadto sa mga scammers. O diha sa atong Facebook page kaning San Vicente Ferrer Paris Liloan, ni asa dining atong official information. Ipadaan ninyo sa kwarta padala, amo nang maklaim. Ako ayaw lang ko padadi sa Western Union kay giblock na ko sa Western Union. Ambot na lift na baka na di man ko ka-claim na dito sa atong bank accounts or sa atong GCash, pero karon puno pa akong GCash. Ako ning gipangsulti aron ang kaayos Ginoo atong ipaambit, ug kami sang makadawat ana dinhi ipaambit sa nato ngadto sa uban. Ayaw gyud ka-attach sa kaayo sa Ginoo aron ang imong kinabuhi permanenteng maayo. The moment nga ma-attach na ta, ma-addict na ta sa kaayos Ginoo, ang atong kinabuhi mahimo sang wa nay ayo.